unsa may para sa imong una-una say unsa may una ang manok o ang itlog? Manok. Kaya ng itlog. Di unsa lagi una niya? Eh, itlog. Siyempre, ang manok nagikan sa itlog. Pero ang itlog, dili mo po na siya magawas kung wala po yung manok. Ang mga gani akong pangutana, unsay una ang manok o ang itlog? Lambot lang eh. Di imo una-una ba kay butan man ka? Na naman. Naka-eskwela man kag udtong palis. Nag-eskwil lang pamayabas. Unsa lagi na una, manok o itlog? Itlog. Nga naman. Aw, di mahimo ang manok kung walay itlog. Wa siya gagikan sa itlog. Anya wala po itlog kung walay manok. So asa may una gid ana? Pwede raman maghimo ka og artificial. Pwede na ron, oy, mangitlog manggaya ng laki. Hmm? Mangitlog bitaw ng laki. Asa lagi una lagi ang manok, ang itlog. Ay, Usare pili ah. Itlog. Nganuan? Basta itlog. Unya og katong itlog og binugok. Dili siya mapusa. Mangita na sa laing itlog. Para sa kuha, murag nauna siguro ang manok. Ya, mauna man ang manok nga magikan man guna sa itlog ng manok. Nabi aray manok nga wala nang gika sa itlog. Unsa naman day? Kana deng mga manok dahil sa Jollibee dahil gika dahil sa itlog. Yabag ka man diha. Nga ang kanang naang sa manok sa kuan naman na, di naman na buhi. Ayun. Asa na? Manok. Ang gwardiya? ang iro. Sa tuktik tilaok lang. Basta Gagikan sa titilaok. final na ng imo ha. Itlog ang una. Itlog jud ang alang. Yeah, mangita tag ikatulong pangutanaw na to ani. Kay para asage mo daog nato. Pangutanaw tanin ay naglakaw pa dong dire ay si Mura Cuenca. Mura Cuenca ali. Nakoy pangutana. Ali. Asa may nauna ang manok o ang itlog? Manok. Oh, di. Ha? Tawa saya na. Ako itlog. Oh, nga namang nauna man ang manok. Ang manok kay kung may manok ang may itlog. Tawa saya. Unya kay kung walay itlog, wa man say manok. Ha? Usa ang manok, dili man po siya mahimong manok kung way itlog. Oh. Kana dayang manok nga bay na na itlog. Ang manok raman nga laki. Yabag ka man. So daog ko ha. Daog ko. Wala ka diya. No.